Samtang nagtukod din katong katugon, katugra mo. Pukawon mo na mo inig kahuman. Mga igsuon, angay na tumasayran, kining nindot kayong pagtulunan sa simbahan. Yang pagtulunan sa simbahan kabahin ni nga ministry, dugay na ni nga wa jud mafokuse sa simbahan. Kining ministry of deliverance and exorcism. Tinuod, dili. Si Kristo nang hingiling yawa, wala. Ug mauna usa sa mga sugo sa Ginoo kanato. Panglakaw kamo sa tibuok kalibutan, isangyaw ninyo ang maayong balita. Unay una. Ikaduha, ayuhan ninyo ang mga masakiton. Nas Biblia wa. Ang ikatulo, hinginlin ninyong mga yawa. Nadyo yawa? Kita na ba mong yawa? Hoy. Kita na ba mong yawa? Mutuo ba mong yawa? Yan, nakakita mo? Yan, tanaw mo siyang tapad. Wa, dyan may klaro, oy. Dito na yawa, oy. Kita mong yawa, tanaw sa tapad. Mga kaigsunan, nining adlaw karon, labaw pa mas nakadaog og luto. Inay mong tapad, sister, labaw pa ka sa nakadaog og luto karon. Yan naman, si San Pablo mingon sa unang Timoteo, Kapitulo 3, versikulo 15 atos 16. Masa itong teksto ha? Ono, Timoteo, Kapitulo 3, versikulo 15 atos 16. Walagi mo mang lista. Labog swertres, paspas kayo mo. Wasa gisulti ni San Pablo, walay makalimod, kunon sa kadako, ang tinago sa atong tinuhuan. Gusto ko no? Walay makalimod, kunon sa kadako, ang tinago sa atong tinuhuan. Na sobra agtago, hasta tawa kay bao. Hoy, na sobra agtago, hasta tawa mahibaw. O karong adlaw ang mga tinago nga kamatuoran sa Dios. O pagtulunan sa simbahan, inyong masayran karong buntaga. Excited na mo? Hoy, excited ba mo? God is good! Saan ang uban? Narambol man. Balik ka na ba? God is good! All the time! Atong papakan ang Diyos sa mga Diyos. Hari sa mga hari. O Ginoo sa mga Ginoo. Mga kaigsunan, sa 1 Pedro 5:8, ningon si San Pedro, ang una na tong Santo Papa. Kisa si San Pedro? Ang una na tong Santo Papa. Nadaman ito'y laing tinuan. Father, naaman lagi Santo Papa nga babae. Si Papa Juana. Tinuod na, Father. Apo, gikomedyahan, kung tinuod na nga dunay Santo Papa nga babae, dili na tawgog Santo Papa. Santo Mama na na. Pagbasa na to sa history kay Legion man. Basta man na Legion, tumo-tumo nga istorya. Fiction. It's just a product of human imagination. Why tinuod niya Santo Papa nga babae? No. Kung sa'y tawagan ng babae nga Santo Papa? Santo Mama. Di na na Santo Papa. So ang una na itong Santo Papa, nagpahinumdum ka na to. Ningon na nga itong Santo Papa sa 1 Pedro 5:8, pagbantay o pagtukaw ka mo. Masayang gingon? Kanang katugon, patugar dyan na. Kay matod pas panultihon sa kinaadman, sleep is a temporary death. And death is a permanent sleep. Ano sa to? Ang paghikatulog, may temporaryong kamatayon. O ang kamatayon, may permanenteng paghikatulog. Wanan ka nang matugron, pasag di na, kaya nag-practice nagkamatay.
Pero apoy na togron, no? Amen. Unsay gisulti ni San Pedro ang una natong Santo Papa, pag-ampo ug pagtukaw kamo. Kay ang inyong kaaway nga mao ang yawa, naglibot-libot sa inyong kiliran, sama sa gutom nga leon, nangita ug tukbonon. Unsa kuno? Naraskilid nato ang mga yawa. Mao din naglingi-lingi mo. Kaganina. Asa mabasa na? Unang Pedro, Kapitulo 5, versikulo 8. Nag-overtime ang mga yawa. Usa kay gayon ni anak mga kaigsunan, dunay usa ka pasyente ni duol nato sa ato team. Ningon siya, Father, dunay ni daan ako. Gwapo kayo, Father. Nikuyog sa ko. Engkanto man ito na eh. Tinuod niya dunay mga engkanto. Nikuyog siya. Nisuod sila sa kahoy. Pagsuod nila sa kahoy, pagkanindot sa lugar. Pagkaanindot sa dapit, sama ni kanindot. Dinhi sa shrine ni Bishop Kamumot. Pagkaanindot. Unya, dako kay nga gingharian ang ilang gisudlan. Kay mga demonyo karon busy kaayo. Hangtod karon. Nakita nagtugtog lang. Naghagok-hagok lang mga kaigsunan. So initambo mga kaigsunan, tinuod din nga istorya, pag-abot nila dito, nangutaan na jud siya. Kay pagkadako sa lugar, way lingkuranan. Nay, way lingkuranan. Pagkadako sa lugar, way kwarto, way higdaanan. Pagkadako sa lugar, way kananan. Nangutaan na siya sa engkanto, uy, kadako sa inyong gingharian, pero wa mo'y lingkuranan. Ningon ang mga engkanto kay mga demonyo man eh. Ningon ang mga demonyo, wala na wa mi lingkuranan kay wa mi panahon nga mga lingkod. Nang lingkod ra ba taron? Ang mga yawa, wa na panahog lingkod-lingkod na eh. Wa na sila tulog ron. Hoy. Og ningon, napod siya nga nung wa man mo'y higdaanan. Ningon ang mga engkanto, wa mi higdaanan kay wa mi panahon sa pagkatulog. O nga nung wa man pud mo'y kananan, wa pud mo'y lungaganan, pagkadako sa inyong lugar. Dito siya nakulbaan. Kaningon man siya, wa na pud may panahon sa pagkaon o pagpangaon, paglungag o pagpangaon. Nga naman, busy mi og pamira og mga kalag. Busy mi og pamira og mga kalag. Kay matag-usa nato, dun na may kalag. Ningon putong pastor, Father, di kumutuwa ng kalag. Kalag ninyo? Anong kalag ba? Na November 1 og 2. Kalag. Kay balik-balik man, Father. Sa ito pa di kalag. Kay kalag man. Mura na nag-truck, Father. Ya, tinuod din ang truck. Truck. Balay-balay. Tinuod ang balay. Kanang tao-tao sa basak, Father. Tinuod ang tao. Muna kanang inyong November 1 o November 2. Kay balik-balik ba? Di ko mutuo. Kay kalag man. Ingko, sa ito pa, Pastor, kung balik-balik di ka mo to, di ko mo to. Yan, di po ka mo daw, di ko mo dawat. Basta balik-balik. So, basta balik-balik. Ya, Pastor, mautan na ko ni mo, doon na ba kay kasing-kasing? Ningon ang Pastor, Father, doon na. Ya, balik-balik pa na. Wala kay kasing-kasing. Ya, Pastor, doon na kay dapi-dapi. Doon na, Father. Diyan, balik-balik mo na. Yan, doon na kay lapa-lapa. Doon na, Father. Yan, balik-balik mo na. Yan, doon na kay tuway-tuway. Sa doon na, Father. Yan, balik-balik mo na. Yan, doon na kay buko-buko. Pastor, doon ay balik-balik na tinuod sad. O mismo ikaw, ni angko ni anak. Ug usanan niya na ang among gi-celebrate karon All Souls Day. Sayo pong bunang pagbinisaya, Pastor. Unsa may Bisaya day All Souls Day? Ito may All Souls. Kaya kung All Souls pa, kalag-kalag. Di ba? Naputay mga translations Bisaya nga, wa di klaro. Muna nga, atakihon na puta. Muna nga mga demonyo day karon,
busy og pagpamira og mga kalag. Wa sila'y lingkuranan, mas binta pa ta kay nang lingkod taron. Wa sila'y higdaanan, og wa sila'y kaon-kaon mga kaigsunan aron pagtintal kanato. Aron paglabni sa usaray ilang tuyo ang atong kalag. Wala mingon si Kristo magunsa man nga maangkon nimo ang tanan. Mateo 24:16 kantos 24. Magunsa man maimo ang tanang kabtangan sa tibok kalibutan. Tanang gwapa sa tibok kalibutan. Maimo. Tanang gwapo sa tibok kalibutan maimuha. Tanang dungog o gahom maimuha. Magunsa man nga maimo ang tanan apan mapildi ang imong kalag. Usa ra jud tuyo sa demonyo nato, mapildi ang ato kalag. Busy sila karon pagpamira og mga kalag. Amen. Na karon unsaon man nato pag-counter ang nag-unusara natong kaaway. Matud pa ni San Pablo sa Efeso 6:12. Efeso 6:12, dili tao ang atong kaaway, kundili ang mga panuway. Unsa di ay ang atong kaaway? Dili tao. Dili nang imong silingan. Dili na imong kauban karon sa katekista. Usahay marites. Kanunay mirasol. Sigig sol-sol. Dili din mo itong mga kaaway. Usara ang atong kaaway. Mao ang yawa. O na mag-away na gani ang mga minister, mga katekista, o mga religious organization, malipay na ang yawa. Balihang away. Unsay mabasa? Kusga. Yawa lagi. Wanang kakita kasi mong bana, malagot ta kasi mong bana, aya o aya. Kantahe lang, la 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 la, la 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 la, welcome to the family. Darling, no? Imong kanta-kantahan. Mga anak, niabot na ang inyong amahan. Nagsusapinday, no? Inanin mo, darling, kung sa ganahan ni mo, coffee, milk, salabat. Yung pong hubog, all of the above. Yan, the more na ka mag-ampo, kay dili man imong bana, imong kontra. Dili man imong silingan ang imong kontra. Dili sad imong kaubang katikista nga libakira. Dili na imong kontra. Kung kana may imong kontrahon, sayop ka. Mo nang si Kristo mingon, pasaylua sila amahan. Kay wa sila masayod sa ilang gibuhat. Tungod kay, tinuod kay dunay yawa. 1 Pedro 5:8, naglibot-libot ni Father Darwin, naskilid ron. Nanghita og tukbunon. Dunay upat kapaagi sa pagharas ang demonyo. Una, kining gitawag infestation. Unsa man ning infestation? Ang inyong santo ninyo mosayaw. Hoy. Hoy, ni sayaw ni oy, no? Ni sayaw budots. Hahay. Ang mga Katoliko pod naghikap-hikap dito, naghaw-kahaw. Mga imahin sa mga santos nga nanubo. Ang uban ng hilak. Uy. Unya mang limbaw dito to balahibo. They're infested objects. Lahi naman magtinanawa na ako. Father, dito ra ba may gikan? Satan is master of deception. Unsa si Satanas? 95% iyang ihatag kaninyo ang tinuod. 95% tinuod. Only 5% bakak. Poison. Unsa to? 95% tinuod.
Only 5% is poison. Parang litan daghang ilaga din magsuri-suroy. Mingon si Sister Mother-in-law, saon man nato daghan mo kay ilaga. Ningon po si Sister Imper, sayo na palita og Racomin. Yung saon man na to, 95% pagkaon. Tinuod nga pagkaon. Pero 5% ana, Mother, Racomin. So, ang mga ilaga, nagfiesta, pagkalamian na ning pagkauna, tinuod yun yung pagkaon. Pero 5% ni adto, poison. Human sa pagkaon sa mga ilaga nga nagfiesta, nagpitok-pitok ng mata. Nangalipong na, og nangamatay. Ug mao ka na ang himuon sa demonyo kanato, 95% tinuod! 5% poison because he is master of deception. Nganong ma-infested ang atong balay. Infested ang balay mo nang dunay mga mas naisipin dire no. Taga Guadalupe og sinanay Ruth. Mga babae sa Guadalupe. Nganong ma-infested ang atong balay? Natiawan ba? Muna infestation. Unsa man ang infested nga balay, Father? Manglihok ang mga object ng balay. Why naglihok? Uy. Nanawag nako giga sa Cebu. Father, unsaon naman ning among balay? Manglihok man ang mga lingkuranan namo. Ikulbaan na mi, Father, kay kiraan po ni among balay. Wanang Father na nga sakit sad me. Una nga nganong mga sakit ang uban tungod kay infested ang lugar. Dunay tiaw. Kaya ang nauna ninyo nga namuyo dito sigig pangwelkag albularyo. Nag-iyaw-ihaw. Nagpadugo. Dunay bag-o nga motor gipaduguan. Hoy. Mao na usas mga doorway nga ma-infested ang atong balay. Ma-infested ang mga butang sa atong balay. Mao nga nanawag nako ingko nga tabangan ta ka, sister. Ningon siya nga, Father, moari kag Cebu? Dili. Tudluan lang ta ka unsaon paggamit sa prayer of the church. Ano man matag-usa nato, basta inyong balay. Pamina mo. Basta inyong balay, dili inyong silingan. Dili balay sa inyong silingan. Pwede mo makahingilin sa mga yawa. Sa may natabo ninyo, di man ninyo hinginlan, inigligo ninyo, kuha mong tubig. Tabi, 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 tabi. Hoy, tinuod, dili. Manguros pa sa Santo May. Tabi, tabi, tabi. Tabi, ayaw na buhatag, tabi-tabi sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo, mga demonyo panghawa mo. Unsa itong formula? Sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo. Kanang padung mo maligo ba? Panghawa mga demonyo. Pero ayaw nyo rambula, sa ngalan sa demonyo pahawa Kristo. Di na po na pwede. Nakulbaan naman ka, no? Kaya nanguhit ni mo, nibira, huy, Ginoo ko. Sangan sa demonyo, pahawa Kristo. Nabali naman noon. Ayaw baliha, kaya di na sweatless. Ako siyang gitudluan, mga kaigsunan, sa prayer of the church. Sister, kamuy mo ari diri, kay busy kay ko. Daghang kay kong schedule diri sa parokya. Ako siyang gitudluan ining prayer of the church. Catholic Handbook of Deliverance Prayer. Mao ni i-pray, sister, unya kamo, the whole family should practice the cares. Sa maning cares? Confession, adoration, rosary, Eucharist, musimba, sacraments, and sacramentals. Saan ang sacraments? Manang Eucharist. Ang sacramentals, manang olive oil, rock salt, mag-bless ko after sa misa na to karon. Salt,
Cross, middles, mao na ipamutang sa inyong balay. Cross, middles, ipamutang sa inyong balay. Kaya sa may ipamutang ninyo sa inyong balay, mga feng shui father, mga kinhason, mga lana gikan sa mga albularyo, mga tambalan, mga miracles, mo na maka-infested sa atong balay. Nasabtan ninyo, wala? Unang, ningon ko, kanang cares, kinahanglan inyong i-practice. Confession, adoration, acronym ng cares ha? Sa tanong ng cares, sa meaning cares, confession, adoration, rosary, Eucharist, sacramentals. Sacramentals. Isang nga, Father, mana ko. Ako sa ginan, sister, human nga mga practice ang cares, i-renounce ang pagduol niyog tambalan. Naani nga mong libro, sister. O, ang naitabo makaigsunan, ako sa ginan, kaya di man kumadto sa inyo ha, ikaw na deliverance sa imong balay. Siya, Father, pwede ko? Pwede ka, basta ni-practice ka sa cares. Ano sa ito atong i-practice? Cares. Sa ito meaning cares? Very good. Kay mag-exam ta karong taod-taod. Dili ka uli ang dili katubag kay wa mamate. Dito sila sa Office of Healing and Exorcism nato dito sa Bohol. Akong i-bless iyang mga sacramentals, tubig, asin, cross, middles. O ang iyang mga middles, iyang ipamutang sa iyang mga pultahan. Kung i-deliverance mong balay, sister, ayaw po ninyo ibutang ang cross sa inyong pultahan without blessing. Masa to? Without blessing. Kinahanglan ma-bless sa pari. Dili sa mga faith healer. Kay daghan na bang faith healer nga nagdas sa mga religious nga mga devotion, but they are not from God. Nagsuroy-suroy ra ba na sa ato ang tagsa-tagsa kakapilya ug mga parokya. Uy, they are not from God. Kasi naitabo mga kaigsunan. Ang naitabo mo ni iyang gideliver, yung ako giingnan uli sa inyo ha kay naibaw naman ka kung saan paggamit sa prayer of the church. Ngay practice tong cares. Di matabag ako pa'y maadto sa inyong balay. Ay daghan man kay mo kontak nako nas Luzon, Visayas, Mindanao. Ya kung mutando ko na tanan, musamot ta di katubo. Hoy. Unang ako lang silang tudluan sa prayer sa simbahan kay kamong tanan mangga ginikanan, pwede mo makadeliverance sa inyong balay. Labi na ang mga amahan. Mga amahan, ganiya din ni karon, sila ang pinaka-powerful sa family circle. Atong pagpakan ng mga amahan, ganiya din ni karon. Nagawa po inyong amahan, pwede ang nanay. Kawa naman si tatay. So yung naitabo makaigsunan ko, 7 days, so sa 7 days, pangumpisal mong tanan, family, all family members, pangumpisal mo, duol mo sa inyong pare. Ayaw na nako, kaya na nako matabang. No? Imagine ka, tanang mga parokya mo adto dito mga umpisal. Adto ta sa itong mga pare, kay naasa kamot sa mga pare, ang sacrament of healing, ang source of liberation, na sa kamot sa mga pare, dili sa mga faith healers. Uy, dito na bamigikan, Father, nagpatuto. Holy water. Tinood, dili. Dunay, tulok ka sakramento, nga gitawag sacrament of healing. Ato nang hisgutan ng taod-taod. Sa initabo, mga igsunan, ilang gituman ng akong gisulti, wa ko mo adto sa ilaha. Iampo ninyo ang pag-ampo sa simbahan in the name of Jesus of Nazareth. So it's tremendous power as God
His most powerful and salvific name. I rebuke. O itong amahan, nagampo. O ang iyang asawa. Tibuok pamilya. Because straight 7 days, iampo ni nga prayer sa simbahan, isablig ang holy and exorcised water sa tibok palibot sa inyong balay, ang salt isablig sad, kay matorture ang mga yawa sa mga sacramentals. Ya pila istorya mga kaigsunan, wala ray 7 days, completely liberated ang ilang balay. Hangtod karon, dili na mo lihok ang mga objects sud sa ilang balay. Itong pakpakan ang Ginoo. Kinsay nagdeliverance niadto ang mga tag-iya, ang amahan o ang ilang inahan. Wow! Nalipay ba morong adlaw? So, ang prayer sa simbahan, o ni ka-Father Sikia nga libro, kini siya, na dinhi ang prayer sa mga possessed, na po dinhi ang prayer sa inyong balay. Prayer of the church. Kinahanglan dili ng imong imura. Kinahanglan should be the prayer of the church mo itong gamiton. Approved by the church. Nganong mangita man jud tag-approve sa simbahan. Tungod kay ang simbahan lang ang nakadawat og mga yawi. Sa gisulti sa to Ginoo, ikaw si Pedro, atong unang sa to Papa. Ibabaw nining bato. Tukuron ko ang akong iglesia. Tukuron ko ang akong simbahan. Nga bisan ang gagaan sa impierno dili makapukan niini. Og sa sunod, igahatag ko kanimo ang mga yawi sa gingharian. Ang imong idili dinhi sa yuta, ang imong itugot dinhi sa yuta. Si San Pedro lang o ang iyang sumusunod niya Santo Papa ang nakagunit niya ng maong yawiha. Wa na niya gipaduplicate ngadtong kibuloy. Wa na niya gipaduplicate ngadto ni Felix Manalo. Wa jud siya mingon nga, Pedro, ipaduplicate na ha? Kanang yawi nga akong gihatag nimo. Nya puri pod si Eliseo Soriano. Wala. Wa kadawat bisan gani ang presidente nato dinhi sa Pilipinas, si President Marcos, wa kadawat anang yawiha. Ang nakadawat na ng mga yawiha, way lain ang sumusunod di San Pedro, ang atong mahal nga Santo Papa, ang imong itugot dinhi sa yuta, itugot ko usab. Di na mabangbang ba itong pakpakan natong Santo Papa. Unang usa itugot sa Santo Papa, si Kristo di mo supak. Kung si Kristo di mo supak, kinsa man ta magsupak-supak. Nga ang Ginoo sa langit ug yuta, wag ani mo supak. Nga wa na to'y sa ang Diyos sa mga Diyos, hari sa mga hari, o Ginoo sa mga Ginoo. Atong pakpakan ng atong mahal nga Santo Papa. Papa Francisco, ika-266 na kapapa gikan ni San Pedro. Imagine ta, kita rin nakahupot ana. Makadugtong jud ta panahon sa mga apostoles. Nganong approve man sa simbahan nga pag-ampo atong gamiton tungod kay aprobado di ay ngadto sa langit. Yang anong maminaw man ta sa simbahan? Di man ta magbubuho og ato. Nganong maminaw ta sa simbahan? Kinahanglan maminaw ta sa simbahan tungod kay ang simbahan 1 Timoteo 3:15, ang simbahan mao ang haligi og sukaranan sa kamatuoran. Unsa ang simbahan? Mao na nga di ta mo supak sa simbahan kay siya ang haligi og sukaranan sa kamatuoran. Nya dugang pa unsa pa may atake sa demonyo? Ikaduha, ang una, infestation. Ikaduha, nga atake sa demonyo, kining gitawag demonic obsession. Unsa man ang demonic obsession? Kining demonic obsession, daghan kay kag mga grasya, pero dili ka ka-appreciate. Sige ra kag hinuktok. Daghan kay kog problema. Lami na magpakamatay. Broken-hearted ko, Father, no? Latay na ko sa tulay o magpakamatay. Negatibe mong emotion.
negative ang imong hunahuna, bisan unsaon, sa tanang mga blessing sa Ginoo nimo, puro lang negative imong ma-attract. Gitawag nag demonic obsession. Dahil naghikog mga kaigsunan, may gani kay naabtan sa iyang nanay. Usa siya ka anak sa pulis, mga 15 to 16 years old. Kini pong demonic obsession, mulid sad sa total possession. Una, infested ilang balay, doon ay nagpuyo silang balay. Unya, ang mga nagpuyo siyang balay day, mo nihunghong niya nga maghikog. Unya, sa paghungong, nawa siya siyang kagalingon. Nakamata lang siya sa diyang gitabang na siya. Wa siya kibaw nga naghikot siya sa pisi. Wa siya kibaw. Wa siya kibaw nga siya mo'y naghikot dito. Nagbitay na ang mong batanon. Pila lang ka minut, pila lang ka segundo, nagbitay siya. Kaya kung na-late lang gamay nga pila ka segundo, yung nanay patay na ang iyang anak. 15 years old, lalaki. Manang angamahan, ngadto sa office, o sa kapulis, niya siya, Father, tabangi ko, Father. Ang akong anak, hapit yun mamatay, Father, nagbitay na siya. Nya alas 9 na sa gabi. Nagpaabot sila, alas 5 na ako sa hapon. Nya naabot ko sa akong parokya, kay dito ko bukid, nagmisa, kung patay. Iko nga, kapoy na kay ko. Pakibaw na kung nagbitay na naghikog, ko, sige ako ng entertainon karon. Akong ginan ng bata, musta doy? Nakay plano maghikog? Diya wala, Father. Na, unsay na itabo? Tugaan ko, ayaw paghimog storya. Tugaan ko unsay na itabo. Father, wako'y plano maghikog. Pagsud lang nako sa mong kwarto, Father, nawa nako. Tungod kay ang iyang kwarto infested, dunay mga demonyo nagpuyo. Manang gamit kaayo ang mga sacramentals nga inyong madawat karon. Human sa misa, mag-bless ko mga sacramentals. Lipay ba mo? Atong torturon ang mga yawa. Lipay ba mo? Pinaagi sa paagi sa simbahan. Dili paagi sa mga albularyo o sa mga meriko. They are not from God. They are priests of demons. Unsa mga albularyo? Unsa mga faith healer? Wa na mo maningog. Ako nang i-prove unyang taod-taod. Okay? Kay daghang tigduol dito. Basi ganig ni hapit mo dito. Or duawunon pa mo. Sunod adlaw. Dugang pa niya na. Moto, akong gi-interview ang bata. Wa man siya kalibutan nga naghikot siya. Unya akong ging ng amahan, kay wa man siya kalibutan. Kung tinuod, ug wa mamakak ang imong bata, nga nagibuhat sa niini nga wa siya kahibaw. He is walking possessed. Unsa? Walking possessed. Wa siya kahibaw nga possessed siya. So, Brad, nag-andam ta, atong iampo imong anak, parang ma-minimize ang influence sa yawa inig-uli ninyo sa inyo, ha? Pagpanguros na nako, in the name of the Father, nikisi-kisi ng bata. Just imagine, normal kaayo. Kisi-kisi na. Nyadaghan king mga yawa, sud sa iyang lawas. Mo nang gitawag, mo itong naghikog siya, demonic obsession. Nya pag-deliverance na to, 2 oras minag-ampo, wa jud mo gawas ang mga yawa. Ang sign na mo gawas ang yawa during exorcism and deliverance, musuka. Ana. Mutugab. Uyab. During deliverance, mutugab. Ana. Masa ito sign na mo gawas ang yawa, makita, suka, tugab, ubo, huyab, tugab. Way labot ng mangutot. Way labot ng mangutot na hina. Nikao nag-anagon. So, ang nitabo mga kaigsunan, ningon ko sa amahan, duha na takauras nag-ampo. Wa pa jud mo gawas ang demonyo. Brad, ako sa ginan, magrosaryo ta. Kitang tanan nga niya din ni karon magrosaryo ta.
Diba mo, sa pagkanta na mo, amoy kanta, ang Hail Holy Queen, Salve Regina. Salve Regina, Mater Misericordiae, Vita Dolce Do, Espes Nostra Salve, at clamamus. Wa pa mi mahuman, ni suka ang bata, og naulian. Ingon ang bata, pa, ano ni ata din eh? Nabasa lagi ko. Ang holy and exercise water, perti mang initan niya. Nabasa lagi ko, papa. Papa, nindutas akong pamati. Oy, ganina, bugat kayo daghan, kayo nidatog na ko, papa. Karon pinagaanan na jud. Nya, kumusta naman mo, pa? Kumusta naman po mo, ma? So, ibaw nga, ni ata dinis, loon? Loon pa man ko na-assign. Siya, naatas lo, nag-unsa man ta dinhi, ma? Nag-unsa man ta dinhi, pa? No? Nya kalois Ginoo akong itudluan ang amahan, i-deliverance ang imong balay. I-deliverance imong anak kada adlaw. Pinaagi sa sa simbahan. Og ang mong bata karon completely liberated na. Atong pakpakan ang Ginoo. Mo na nga mga possessed dito sa atong mga possessed, mga obsessed, ipangharas sa demonyo, mag-communicate na lang sa atong office. Kano man akong i-empower ang family, head of the family, to do the prayer of the church, to do the prayer of deliverance. Kaya ba mo, nangaayos sila. Atong pakpakan ang Ginoo. Nalipay ba mo karong buntaga? O nang labaw pa mo nakadaog og loto karon. God is good! Unsa to? God is good! All the time! Atong pakpakan siya. Nga iyat ang giubanan, pakigbatok sa tong kaaway nga maong yawa. One time, kining mga karaan nga mga object ba? Dini hatag niya karaan nga katre. Kaya ang tag-iya sa maong katre, wa nakatug. O nang mandamay ko, ako ni hatag. Bitaw yang gihatag, yang katre, kini siya katog. Unya katong ni dawat, tiganahan lagi antek. Salindutan yung katriha, oy, sayang man ni. Ako na lang ni. Yang gisakay og multicab. Samtang nagsakay sila sa multicab, na disgrasya sila. Naguba ang katre. O ang nagpuyo sa katre kay infested man, nibalhin niya. Gikan sa Lunes, nawa siya siyang kagalingon. Lunes, Martes, Merkules, wa siya siyang kagalingon, daw buang. Wala niya sila psychologist, psychiatrist, para matabangan ang mao nga pasyente. Dito sila doktor, normal tanan. Isa nga, ito ni natong Father Darwin. Dito sa Office of Healing and Exorcism. Lunes, Martes, Merkules, Huwebes sa buntag, magsigig yaw-yaw nga siyara. Human, madiscuss. Why blood clot ang o? Kaya na-discuss siya man sila sa multicam. Naguba ang katre. Ang naitabo, mga iksunan, pag-abot nila sa office, siya na ang akong gyatubang, nisinggit og taman, no? Pag kumudool, palayo! Sa ako! Daghan may siyang lawas. Marami kami sa kanyang katawan. Mga makapangyarihan kami. Singana, sisinggit. Sa pan Tagalog ni? Sa Bisaya na, Father. Uy, taga Mangga na. Sa Bohol. Mangga District, Tagbilaran. Sana na Tagalog naman eh. Yang, ako as exorcist, natay video na, pero gibawalan ko nga ipakita. Wa mo kakitag, mag-upload ta og video, bawal man na. So, ang mga demonyo, ningon ako, marami kami sa kanyang katawan. So, nikuha ko cross, napasok siya sa cross. Ang init! At yung butang na mainit yan! Kunin mo yan, kunin mo yan. Ang sakit! The power of the cross of Christ. Ito pakpakan ang Ginoo. Tangtangan na ng inyong habak. Huy. Ay di na sa demonyo. Kung saan ang inyong habak? Ay di na sa demonyo.
Kay dito sa impyerno, mga kaigsunan, istrikto si Lucifer. No ID, no entry. Nga doon na naman kay ID, kantahan ka ni Lucifer, welcome to the family. Wa ko magtiaw. Mga katikista, tangtanga na karon. So, nitabo mga kaigsunan, 5 minutes nga prayer of exorcism sa iyaha. Sabligan akong tubig, holy exercise water, salt, singgit siya. Ang init! Lalabas na kami! Maawa ka sa amin! Nakatira kami sa kama. Sinira ninyo ang aming tirahan! Mau dito ang kama niya, ang katri. Magbantay mo ng mga antik nga hinatag. Tong doon na manggani, atong i-prayer of deliverance ang mga antik. Aron ang mga demonyo manglayas. Amen. God is good all the time. Og ang maong batanon nga gisaniban sa mga demonyo tungod sa iyang katre na ulian. Hoy, Father Darwin, tigtanaw ko nimo sa YouTube. Hoy, ganong ni ata dinhing Father Darwin, kinsa itong gida? Sa ikaw. Sa anong gidaamang ko? Wa sa'y kalibutan. Una nga, adto ta sa ato simbahan, dili nas mga tambalan. Faith healers are priests of demons. Wa sila kay bawo niya na. Unsa mga faith healer? Wa lagi ko mukalitok. Unsa mga faith healer? Og mismo kamo dili convincing ni ana. Dili mo konbensido na ana. Tinoo dili. Kay daghan nila mga Katoliko. Uban katikista. Uban lay minister. Tinoo dili. Unang pagsulti nako, the same ni ini nga catechism o seminar mga kaigsunan. Dihay usa ka faith healer ni duol nako. Ingnan ko, Father, pag hinay-hinay sa imong gisulti. Father, kung nasayod ka lang, Father, dili tinuod ang mong gingon nga we are priests of demons. Ako, Father, faith healer. Father, katikista ko. Shh, mga katikista. Katikista ko, Father. Kada adlaw ko musimba, bisag way misa musimba gyapon ko. Nya moingon ka nga iya ko siyawa, nanayawa musimba. Ikaduha, Father, si San Vicente Ferrer ang akong patron. Kita ninyo, sa sinultian ni Nanay Elvera, bagitang faith healer sa Dawis, nagtuo jud siya. In good faith, nanambal siya, kay nagtuo siya nga ang iyang gahom gikan ni San Vicente Ferrer. Amen? Ningon kong nanay, Nay, kung dili ka mo tuo sa simbahan naman sa catechism, kay katekista man kanay, nana sa CCC 21:16 to 17, all forms of divination are to be rejected. It is a recourse to Satan or demons. Masa ito na? Ang divination? Recourse to Satan or demons. Unsa man ang divination? Apil na ni Ana ang mga faith healer. Manghimad. Bulang kristal. Unsa pa man? Espiritista. Naghanang kontra na to niyo eh. Unsa pa may lain? Kanang mga mangtatawas. Unsa pa may lain? Mga mediums. Unsa na mga medium? Sudlag Santo Niño. Sudlag mga anghel. Sudlan og mga santos. Ha? O mga mananaot, mga mamabarang mangkukulam. They are divination. Unsa gisulti sa simbahan? Akong inas nanay, naana sa CCC nay. Katekista man kanay, nabasa na nimo. Unsa may CCC, Father? Namura na ni. Catechism of the Catholic Church. Ano sa CCC?
kuwa day kay sisi nay. So wala, Father, magsisi ka. Kay wa kay sisi. Pero wa man ma-convince na ko si nanay. Ako siyang giingnan, Nay, nagpa-bless man kag olive oil, bagulang, holy and exercise oil naman na. Inig-uli nimo sa inyo, Hanay. Imna ng holy and exercise oil. Pila istorya man kay sunan ni uli siya sila ha. Yang giinom ang holy and exercise oil, nanginit siya, nagsuka-suka, kay perting inita ang holy and exercise oil. Og nawa siya siyang kagalingon. Og iya kong gi-message sa mga demonyo. Kinawa naman siya. Kay sinanay walking possess. Usa ka faith healer. Og sinanay, ang mga demonyo nga na siyang lawas, ni chat nako. High-tech na mga yawa ron. Ni gamit nag-messenger. Ang uban ini, di ka maog messenger. Ang mga yawa, high-tech kayo. Kung sa gisultis mga yawa nako, gikasab-an ko, Hoy Darwin, paminaw! Tingnan pa ko. Hoy Darwin, ayaw nagbalik sa mong parokya, Darwin. Gitorture minimo. Anong na-torture sila? Sa pag-inom ni nanay sa holy and exercise oil. Ug mo na itong i-bless karon before mo mauli. Atong torturon ang mga yawa. Pinaagi sa mga sacramental sa simbahan. Amen. Dili na mga lana sa inyong tambalan. O inyong mga habak nga dunay mga linatin nga mga prayer. Na mismo kamuwa kasabot. Tinoo dili. Usa kay gayon ni ana dunay linatin sa habak. Pagbasa na, sa mananambal, Father, kuyaw kay ning akong kuan. Linatin. Boy une, taki une. Ay kuyawa man nga prayer. Pagtanaw nako di man ni linatin. Ang iyang habak day boy une, taki une. Pagbasa nako buy one take one day. Di maguni buy uni taki uni, buy one take one. Buy uni taki uni. Unsay nahitabo mga kaigsunan, oni niya padayon ta sa storya ni Nanay Elvira. Ningon ang mga demonyo nako ni chat nako. Ningon ang mga demonyo, Darwin, nahibaw kami nga pinadala ka sa Dios. Darwin, lahi ka. Iya kong giingnan. Maldito kang paria ka. Imo ming papahawaon nga dugay nami sa ilang kaliwatan. Mao na mga faith healer, di sila mamatay kung dili mapasa. Shh. Shh. Hoy. Kung doon na may faith healer din surrender sa atubangan sa Ginoo. Masay nitabo mga kaigsunan, ningon ang mga demonyo nako, Darwin, hangyo minimo ayo nagbalik sa mong parokya. Gitorture minimo. Darwin, kung mubalik magani ka, patyon namo siya. Pagkabuntag, naulian na si nanay, kay alas 12, alauna man, ni chat na ko mga yawa. Natug naman ko. Ang kansi kang yawa ka, waka matog. Si Father Darwin, nindot kay tog. Ningon, si nanay, Father, dili baya ako ang at nimo. So, dili bitaw ikaw na, kay plural man, gitorture minimo. Ayaw nagbalik sa mong parokya, bugoy ka nga pare, ang ubang pare, mga buutan. Kay wa mi papahawa, unsa ka ng mga pare? Mga buutan. Kinis Darwin, maldito ka Darwin. Hilabtanon ka nga pare. Wagod tayo hilabtanay. Pasagdi rame. Kaya mga pare ko no, mga buutan. Wa mi papahawaan na. Sa isugo ni Kristo, pahawaan ninyo ang mga yawa. May mga buutan man ning among diwindi delivery kay puti man. Hoy, why puti nga diwindi? Puro da demonyo. So nitabo man kay igsunan ningon si nanay, Father, tabangi ko. Nganong nawa ko? Nganong dunay mga mensahe na ko nga mismo ako wa kay bawo. Dunay tabangan ta ka. Ari dinhi sa Office of Exorcism, kitabangan ka namo.
Niadto siya, masturya nimo, niya si nanay walking possessed man. Sama nitong batanon nga naghikog. So nitabo magkaigsunan lingkod nay, niya magsugod na tanay, siya nakulbaan ko Father. Grabe ang akong kulba, manay sign. Yanong kulbaan man kanay? Nahadlo ka sa akong naong? Wala Father, wao kasabot. Sige na magsugod na ta. In the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Mikatawa siya. Wahahaha! Wahahaha! Tutok siya sa akong mga mata. Darwin, nagkita rata. Isog kayog tinanawan. Yung sa iyang isulti, Darwin, nagkita radyo da! Onya, ningon ko, sayawa, nice meeting you. Ikuha na ko ang cross ni Kristo o akong patubang sa naong niduko siyag di piyong. Dili siya katutok sa cross sa atong Ginoo. Ito pakpakan na Ginoo. Unsay gisulti ni San Pablo sa 6:14. Ningon si San Pablo, wala na ko'y laing ipasigarbo pa gawa sa cross ni Kristo. Unsa to? Wala na ko'y laing ikapasigarbo pa gawas sa cross ni Kristo. Nyaw sa may inyong gipamutang sa inyong balay. Ang uban lagi kinason. Ang uban lagi, doon na po'y cross, pero gikas tambalan. O niya, si nanay, pertinaghan ng mga demonyo, sod siyang lawas, o sa ka-faith healer. Hoy. Katikista, sigig simba. Pero manambal, Father, nga nung napossess man ko, tungod kay ang imong gahom, gikan sa imong lula. Sa Father, napasa na niya, before siya namatay, ako'y gitugahan, Father. Nagtuo man ko, pagpakita na ko sa video niya, sa Father, lingon man ang mga yaw, Darwin, daghan mi sa iyong lawas. Og dugay na miwa pa ka mapari, Darwin, amo na ang ilang kaliwatan. Nya tungod sa iyang nakita mga kaigsunan sa ministry of exorcism, tungod sa ministry of exorcism, na-enlighten si nanay, og na-convince si nanay Elvira, mingon siya, sugod karong adlaw, Father, dili nako manam. Nihunong siya sa pagka-mananambal. Og Father, convince na ko sa gisulti sa Ginoo, diha sa iyang simbahan, nga all for divination are to be rejected. Unsa ang divination? All forms. Dili some forms, but all forms of divination are to be rejected. Why? Recourse to Satan or demons. Unsa mga faith healer? Priest of demons. Uy. Klaro dili. Dugangan pa na nako. Aron ma-convince mo before mo muuli. Dili na mo duol sa mga faith healer ang inyong duulon ang atong mga pari. Kay naa sa kamot sa mga pari ang sacrament of healing and liberation, confession, anointing of the sick, and the body of Christ. Maunay atong i-promote. Dili ang uban nga wa gitudlo sa simbahan. O kining mga faith healer duol sa mga pari. Naay kapilya, naay devotion. Nga naman, iladon tas mga demonyo, 95% tinuod, 5% poison. Ug mo na'y hinungdan, magkamuritsing ang atong kinabuhi. Pasensya na mo mga faith healer. Yan ni adinhi karon. Kinahanglan mo surrender ta ug atong i-promote ang paagi ni Kristo. Muna sa Mateo 7:21, mingon ang atong Ginoo, dili tanan nagtawag ka nako Ginoo, Ginoo, makasud sa Lord. Ganun di man minimo pasudlon, nag-ayo migma sakiton sa imong naampoy Ginoo, Father. Naghingilin migyawa sa imong. Naghimo mig milagro sa imong.
O mingon ang Ginoo, pahawa kamong mga dautan. Wala ako kailan ninyo. Mga kaigsunan, kung dunay pari, maghiling. Pero wa niya gipromote ang sakrament ni Kristo, dili nagikan sa Ginoo ang iyang gahom. Bisan pagpari, bisan pagmadre, bisan pag-obispo. Ang atong ipromote ang sacrament of healing, confession, anointing of the sick, and the body of Christ. Amen. Asa may powerful kanang tutho o lawas ni Kristo. Tubag! Yang anong muduol man mo dito, kay wa tay kalibutan. Amen. Usa to'y unang harassment demonyo, infestation. Ikaduha, obsession. Ikatulo, oppression. Unsa man ang oppression? Ang oppression, gaan kag sakit sa demonyo, nga dili makita sa doktor. Unsa to? Gaan kag sakit sa demonyo nga dili makita sa doktor. Why findings? Maglibog ang imong doktor. Or doon na kay negosyo nga mahurot og panukli. Saan ni kong negosyo nga kusog mong kayo, pero mahurot magpanukli. Kanang di malason juga ba? Tanang negosyo nimo nasira. Kaya gitawag babog sira-sira store. O bisan ng saon ni mong pang-apply, di jud ka madawat. Miserable ni oppression. O saan ni ana nga example aning oppression mo ning gitawag barang. O sa example sa oppression, barang og kulam. Tinuod nga dunay barang. Tinuod nga dunay kulam. Unsa maning barang, manggawa sa mga insekto sa lawas. Tinanawag nako, Father, ang akong nanay usa nakabuhayn sa provincial hospital, why finding sa doktor? Taga Pilar Buhol ko, Father. Bag-o lang minanguli gikan sa provincial hospital, kay ningon ang doktor, pipilan lang ka adlaw ang nabilin sa iyong nanay. Na 40 anyos pa si nanay, Father. Dili na siya mutindog, almost 1 month. Dili na siya mutarong og kaon, almost 1 month. Hinungitan na siya, Father. Ningon ko niya, tabangan ta ka. Siya, Father, mo ari kag pilar? Dili. I'm not the center of healing. Go to your priest. Receive the sacrament of confession, anointing of the sick, and receive the body of Christ. Asa mo mudong? Ayaw ni Father Darwin, adto sa inyong pare. Hoy, asa? Tuktuka ang pare. Bahala na ang pare. Kung fu. Say kung fu. Kung fu kawan mamatid. Bahala na masuko. Pangayua ang tulo ka sakramento kay naa sa kamot sa mga pare ang source of healing and liberation from the oppression from Satan. Nasabtan? Dili sa albularyo. Dili sa mga tigtutho o meriko. Nasabtan? Dugangan to nako, human aning istorya. Sa usa ka batan-on sa Pilar. Sa Father, nidung nako sa pare. Mag-bless ko nimog sacramentals. Palit kag tubig, rock salt, olive oil sad. Dili ng BB oil. Yanong olive oil may gigamit ni Kristo. Olive oil. So ang nitabo mga kaigsunan, nya palit kag cross og medals. Atong i-bless. Magkita tas katedral kay Martes maron. Kay Martes mo di off ko. O niya, so di off man yung Father, kuyog lang ta sa pilar. So, I'm not the center of healing. Go to your priest. Nya dong, nag-bless na ko, nabasa siya sa uwan. Kung grabe imong pagtuo dong. Kung grabe imong pagtuo, ihatag baya sa Ginoo, bisan unsay imong gipangayo. Minsan akong hinaot po ta, Father. Kay si Mama ron, delikado na jud, Father.
So, saan man ako, Father? Kanang cross, bro, ibutang sa imong pultahan, o kanang mga medals sa imong mga kwarto, o kanang salt, isprinkle nimo sa tibok palibot nimo. Bro, uli sa inyo ha, matong cares, i-practice ang cares. Nya bro, di man kumadto sa inyo ha, ikaw ray deliverance sa imong balay. Sa pwede ko, Father, nabunyagan man ka. Sa Father, pwede lagi ko na, Father, imo man ka ng balay. Sa Father, imo man ka ng nanay. Ikay deliverance sa imong balay, ikaw po'y deliverance sa imong nanay. Lakaw, uli na sa inyo ha. Niuli sa inyo, ila ha. Iyang gideliverance siyang balay, iyang gideliverance siyang nanay, sa adlaw nga Martes, pag uli dyan niya. Sa adlaw Merkules, makaigsunan, completely healed ang iyang nanay. Hangtod karon 6 years nilabay, buhi pa ang iyang nanay hangtod karon. Ingon siya nako, Father, I am the living witness how powerful is the hands of the priest and the way of the church, deliverance and the sacramentals. Nalipay ba morong adlaw? Og dugang paniana mga kaigsunan, ang taon natinga kay sa adlong Merkules nang gawas ang dagko nga insekto, ingon ana kadaka. Ilang gisud sa sako, tunga sa sako jud ang ilang na-collect. Wa sila kaila. Wa kaila yang nanay, wa kaila yang tatay, wa kaila ang iyang mga silingan, unsay ngan sa mga mananap. Manang pagkita namo kaya mang gisunog, Father, mangutana ko nimo, unsay ngan atong mananapa? Himpo ko, wag ni kakailang nakakita ka. Ako na no, imong ipangutana. Imong tatong gipicturan. Wala gitawag barang. Kinsa may giduol niya, dili si Father Darwin, ang ilang pare. Igo ra ko nagtudlo niya how to use the prayer of the church. Let us use the prayer of the church. Wala nga libruha. Catholic Handbook of Deliverance Prayer. Atong pakpakan. Nalipay ba marong adlaw? Usas mga harassment sa demonyo, demonic oppression, barang og kulam. Ang kulam, kining kulam sad, mga sharp objects, manggawas sa lawas. Lansang, alambre, mga tamtaks. Og doon na tayo pasyente na ana. 2 years, nagsuffer siya, dito siya doktor. Natinga ang doktor, nanong naghan siya klase-klaseng gibati sa lawas, nga normal man ang iyang findings sa doktor. Normal tanan. Manang dito na sila mga albularyo, dako kay sila gasto. Daghan kay siya mga habak, ang ipatangtang tanan. Ngayon nga, you should go to Christ. Receive the source of healing and liberation, confession, anointing of the sick, and the body of Christ. Unya, kini mga sacramentals akong i-bless. Pag deliverance na mo, mga iksunan, ni suka siya glansang. Father, sakit kaya kong tiyan. Pag suka niya, numero 4 nga lansang. 7 times. Doon na po'y lansang sa kuan. Kining bitong sa atop, kaya murag umbrella bitaw. Sa nga na ng lansang? Umbrella na? Umbrella nail? Nails? Mao na siya. Napay, kuan napay. Kining, na umbrella dyan. Yung kung adaghan nagsuka ni sis, siya nga naman, Father, magtukod tag hardware. Kay talagsaon ang imong talent. Pero ang maong batanon, possessed po siya, tungod sa pagduol niya daghang albularyo. The more mo muduol og mga albularyo, mataptan mo sa mga demonyo nga naan nila. Doon na sila'y accompanying spirit, abyan. Nagpaasip nga Divine Mercy, nagpaasip nga Mama Mary, nagpaasip nga San Vicente Ferrer. Hoy, pasaylo ako ninyo. Kay daghan na karon, Satan is master of deception. Lain naman mong tinanawan ako. Bahala.
Nalipay ba mo rong adlaw? God is good all the time. Ang maong gikulam mga kaigsunan karon completely healed na. Atong pakpakan ang Ginoo. Because of the sacrament, because of the prayer of the church. Kung powerful na inyong faith healer, way makalabaw ni ana sa kamot sa atong kaparian. Atong pakpakan ang atong mga kaparian. Asa mo modol? Asa mo modol? Very good. Dili ni Father Darwin. Asa mo nga parokya, adto ninyo duula si Kristo. Amen! Dugang pa ni Ana, si Nanay Elvira, katong faith healer nga katekista, na converted naman siya, dili ba? Ningon siya sa iyang association sa mga faith healer, kitang tanan, we are priests of demons, dili ta iyas Ginoo nang asuko ang mga faith healer. Pero di ni kuyog niya, ginganlag Ate Gemma, banggitang pang faith healer. Ningon siya nga, Father, nga nung mingon man mo, nga iyas yawa, kining akong paagi, nga akong patron si Mama Mary man. Father, sige man ko grosaryo, 2,000 Hail Marys gani, akong iampo. Nga, Father, iya des yawa ng magrosaryo. Iya des yawa ng mag-Hail Mary ta 2,000 Hail Marys. Ikaw, dili na iyas yawa na magrosaryo. Dili iyas yawa nga mag-Hail Mary ka 2,000 Hail Marys. Ang iyang iyas yawa, nanay, ang imong pagpanambal. Kaya ang pagpanambal nga iyas Ginoo, nanay, ang sakramento nga naa sa simbahan. Dili gawas sa simbahan. Sa Father, dili ko convince nimo. Yang ano ni amang ka. Asuway lang po ko, Father, og deliverance. Pero ako, Father, dili jug ko mo react. So sa dihang gi-deliverance na to, sayang lang kay di ko gibawalan ko pakita sa video. Na ako'y daghang video dito. 200, more than 200 videos naa sa atong laptop. Naiuban ng lutaw, naiuban ng lupad. Satan is real. Masa to? Satan is real. Kaya kung kinadaghanan, more than 2,000 videos niya. Kaalos kada adlaw to yung mga pasyente na to dito sa Ministry of Healing and Exorcism. Thursday, Friday, Saturday, Sunday, mag-open ang atong office dito. Muna, makalakaw ko, Lunes, Martes, Merkules. Manang Martes niya ako ninyo ron. No? Kaya may open dito, basta Lunes, Martes, Merkules. Hindi ko managad sa mga ipang barang. O sa mga poses. Pero karon Martes mo noon, muna nakig-uban ko ninyo karon. So, ang nitabo ni Nanay Gemma, hindi siya mong too. Dito siya, pagsugod na mo, normal na kayo. Pag-deliverance na to, in the name of Jesus, nangurog na. Of Nazareth, tremendous power, nisingit, wah! Darwin, inabdaanon ka! Di katago sa prayer of the church. Ang mga yawa nagtago ora. But when we pray the prayer of the church, dili sila katago. Dining prayer sa atong simbahan. Atong pakpakan ang simbahan. O, pinawaldan si Nanay Gemma, nawa siya sa kagalingon, kay mismo si Nanay Gemma, nga banggiitan nga faith healer, ang iyang patron, si Mama Mary gihapon, o nang daghang Katoliko, magpanon moadto siyang kapilya. Uy, pasensya. We never condemn the faith healer by telling them the truth. We never condemn them, but we redeem them through telling the truth. Because the truth shall set us free. Ano sa kamaturan? Shall set us free. Ang kamaturan mohatag kanato o kagawasan gikan sa 95% nga linla sa demonyo. Nalipay ba marong adlaw? Og si Nanay Gemma, mga kaigsunan nakakita sa video niya, akong ipakita. Father, nagtuod yung ko, Father.
Nga si Mama Mary naghatag na ko aning gahom sa pagpanambal. Mao gapon gipasag yapon niya sa iyang mga katigulangan. O karon si Nanay Chima ni hunong jud sa pagpanambal. Ngano? Nakikupitin siya mo sa Ginoo. Ang atong i-promote, way lain, Sacrament of Confession, Anointing, and Holy Communion. Ibuhi pa ka, Nay? Nanay Koro, no? No? Oh. Pila na edad ni mo, Nay? Pila ka, Pen? 84. Dito, si Nanay, 81 to sa una, 81 na ka. Oh, di mailhan. 81 na ka, Nay? Mura pag 80. Di mailhan, no? Kinis na, Nay, bonus na ni. Na-assign ko ba diyan? Pila edad ni mo ito, Nay? 70 plus. So, ang average sa tao is 70. Duha ka tuig ko sa badyan. Si Nanay, ingunaan ni na. Si Lula. Lola. Karon, nalipay ko kay buhi pa ka. Kay bonus may. Average sa tao kay si tinta. O nya, kung usinta, bonus na siya. Napo katuig imong bonus. Tinay. 14 o si 4 na kanay? Oh. Wa jud matiguang si Nanay. Kay tiguang naman sa una. Pero aptik pa kay si Nanay, no? Nanigyo ko, kay gimiwa kong Padre Darwin. I miss you too. Si Nanay Kuro, no? Kinumdum ko, si Nanay Liti. Sa Badyan, sa seminarista pa ko. 2 years ko dito sa Badyan, Cebu. Dire mo ko nag-eskwela sa Seminaryo Mayor ni San Carlos. So mo nang si Nanay Jima, ba dayon ta? Na-trap mo ta Nanay Kuro. No? Nasya ko kay buhi pa. Ang uban nangamatay na god, no? Mo ni champion. Tungod kay nangalagad sa Ginoo. Kana mga nangalagad sa Ginoo tag-as og edad, makadawat og bonus. Unang ayaw mo paghunong sa mga pagkakatigista. Yan naman, si Nanay Kuro nakadawat nagbonus. Unsay vitamins ni Manay? Ostiyas kadaan. Lawas ni Kristo. At ang pagpakan si Nanay Koro. Tinuod na. Kining sacrament of healing, powerful ka. Kumpisal, hilog, kalawat, powerful kayo na. Hindi ako ay pasyente, ano po gibarang. Bagulang, mayaging buwan. Nibalnik siya, Father, kaila pa ka na ko. So, wala na dyan kung kailan ni mo, sister, pasaylo ako. Akong sala, akong dakong sala. Ingon siya na ko nga, Father, ako tong gisakay og ambulansya. Unya, nakalimot na ko. Kaya ka na magipang dad-on ito, isakay og ambulansya. Katong dako og tiyan, Father. Gi-oxygen. Why findings ang doktor. Nakainomdom na ko. Gamay na lagi kag tiyan ron. Father, completely healed na ko. Hidako yang tiyan mga kaigsunan, pag naog na ko, kaya di naman siya kasaka sa office, ninaog ko, Nay, you need to receive confession. Mangumpisal kasta na ni mo mga sa. So ang atong i-promote is the sacrament. Nay, mag-unwent ko ni mo kay, murag hapit ta ka mamatay. No? Naman siya oxygen. Kay COVID. Ting COVID ba, Nay? O niya, nikuha kog holy and exercise oil, akong kuha niyang tiyan, kinadakaan, kaya niyang tiyan, tinghunas mo hiyos. Kung tingtaob mo, dako. So, gidautan. So, akong gihaplas ang holy and exercise oil sa iyang tiyan, nisinggit siya. Init! Kainit! Init! Ipainom na kong oil, nagsuka-suka. Init. After 3 days, completely healed na siya. Itong pakpakan ang Ginoo. Ako siyang gingnan, kinahanglan, the more ka masakit, the more ka mo simba. Dawato na to ang lawas sa Ginoo. Ang lawas sa Ginoo libre ra. Ang pagpaghilog libre, ang pagpagkumpisal libre.
ang padung sa langit, ang sacrament of healing, sacrament of liberation, kamo ng confession, anointing, and Holy Communion, libre. Yung magbisa man taron, libre. Pag sud ninyo diha, doon na ba entrance fee? Libre. Inigsimba ninyo, doon na ba entrance fee? Ang diskuhan, doon na wala. Ang buwangan, padung sa impyerno, mahal. Padung sa langit, libre. Mingon ba ang pare? Inig, kalawat ninyo, mingon ba ang pare sa mga sakristan? Sakristan. Hello, Mike Tess, na lubat. Dito sa Jensen, nag-talk ko dito, giibot ang kining, kasi nga na ang saksakanan, giibot. Pagtanaw na mo, wa joy tao, dires luyo. Kay daghan mang mga orasyonan dito, nangasuko. So, mga abyan nila, nangasuko. Satan is real. Pero kato, normal na to. Na lubat yun to. Pero natinga ako dito sa Jensen, dito Mindanao ba? Katulog iibot. Nya way nag-ibot. Explain ko na ninyo ba. Narago diha ang saksakanan, giibot. Nya makita jud dunay mag-ibot. Mo to. Satan is real. Yahuman sa alas 10 sa tanang mga sacramentals din. Tria. Oh. So layo-layo jud siya. Napod si Monsignor Quintanar nga exorcist. Daghan namang exorcist diri. Nya karong August anime dinhi sa Archdiocese of Cebu. Tanang exorcist sa tibuok Pilipinas. Magtapok dinhi sa Cebu karong August. Umabot nga tuig 2023. So man namang reaksyonan nga niya dinhi karon ang mga sacramental sa simbahan makatabang natong tanan. Aron minimize ang harassment sa demonyo. Nalipay ba marong adlaw? Sure? God is good all the time. Atong pagpakan ng Diyos sa mga Diyos. Hari sa mga hari. Abi ninyo, mahibaw mo anak, mabisi may mga pari.
Ngano man mo duol naman mo sa sakramento. Diay akong igagaw padung na putlan og tiil. Ang iyang kumagko perti na jong ituma. Iyang kumagko na isamad nga way pagkaayo. Kay diabetic man siya. Niadto siya sa doktor, pag adto sa doktor, putlan jud iyang tiil. Niadto siya sa Office of Healing and Exorcism. Kiingnan siya nga, kiingnan ako nga, Manoy, itom na jud ang imong tiil. Ang mga cells ani nga matay na jud. Pero wa mo po imposible sa Ginoo, Manoy. Kunang Manoy, pila nakakatuig way kumpisal. Huwag mga adlaw, Manoy, i-examine imong konsensya karong gabi, huwag mga adlaw mangumpisal ka. Nya kaduha, magpahilog ka, Manoy. Nya, musimba ka, receive the source of healing. Nya atong hangyuon ng doktor, Manoy. Nya pwede ba atong obserbahan bisag usa lang kabuan. Nya kung di na jud mapwede, ato nang ipaputol. Pila istorya man kay sunan, nangumpisal si Manoy, si isag katakigan, kailantan, nya sakit kay tunob, mo nang nag-crutches na siya. Nang Manoy, ato pa di may buwan. Pisal siya, nagpahilip, og nisimba na, ni kalawat na sa lawas ni Kristo. O niya, gideliverance na to yung sakit. O karon man kay sunan, 2 weeks after, completely healed. Ay, wa siya maputlig dayon. Niduol siya sa sacrament of healing. Unsa ning sacrament of healing? Kumpisal. Hilog. Receive the body of Christ. Una nga, tiban ini ha, inig kalawat ninyo, muhug kag sibot dili, muhug ka sa sibot og dili, lawas jud ni Kristo imong madawat. Di jud mingon ang pare, sakristan, bantayin ang mga wa muhug og sibot. Nya naman pader, dili na to na gaan sa lawas ni Kristo. Nya unsa may itong ihatag pader? Bukog ni Kristo. Bukog kay tihik na, tihik. Mingon man pare na dili. Bisan pagmuhug kag dili sa sibot, ang atong madawat
Pilipinas. 1/4 makuha, tibhungan ninyo. Refillan ninyo og olive oil. Ang inyong refill, olive, dili BB oil ha. O nya, dili po mantika. Olive oil John. Ganong olive oil? May paagi sa simbahan. May isulti sa simbahan. Amen? Oh. May mga olive oil dito sa likod. Ito mga wakadala. Oh, sige. So, mo-break sa lanta. Nya, ako na dugangan o pagpasabot ang mga sacramentals sa wali na ko unya. God is good! All the time! Atong pagpaka ng Ginoo. Mag-prepare po ta para sa misa na to karon.